Giawhag sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung City Toda ug sa Talisay City Fire ang mga barangay officials sa pagmonitor kung adunay negosyo sa mga charging station alang sa mga e-bike. Ani ang report ni Fe Maridumabo. Nakigtagbog si Joy Tumulak, hepe sa City Toda sa mga kapitan sa 22 ka barangay sa Talisay City. Aron hangyoon sa pagmonitor kung aduna bay mga nagnegosyo og charging station alang sa mga electric car og e-bike. Makigalay no sabang City Toda sa Department of Energy sa mga guidelines ug mga risgo sa pagtiner sa charging station. Ilabi na nga nabantayan nga nagkadaghan ang mga naggamit og e-bike o electric car tungod sa kabahal na sa petrolyo. I-call on niya ang attention sa DOE o ang atong mga sa Bureau of Fire Protection, mangayo sa may ugtabang sa pagmonitor tungod kay tingalion niya og mabutang sa delikado ang atoang barangay kung panalitan dunay mga illegal charging stations nga tukuron sa matag barangay. Nakita aron nga delikado kay ang uban ani nila tuas ilang tagsa-tagsa ka mga panimay. Samtang nagpareno sab karon ang extension sa pagpa-inspeksyon sa mga e-bike nga magbiyahian sa Talisay City alang na sa ilang pagparehistro. Mapagamit kini sa pagpamasahero man o gigamit kini sa pribadong mga lakaw. Gipasabot ni Tumulak kabisan kadtong mga privately used nga e-bike gikinalang iparehistro gihapon aron masusi ang roadworthiness niini. Gitagalan hangtod sa Abril 15 ang mga tag-iya sa e-bike aron ma-inspeksyon ug dayon irehistro ang ilang mga e-bike. Human niini mopagayon na og pagpanakop ang City Toda inabagan sa Talisay City Police. Gikinahanglan nato sila nga ato silang irehistro. Una, makuha namo ang ilang gidaghanon ug mahibaw mi og asa silang dapita. Plus ikaduha, masiguro namo nga ang ilang unit safe unya roadworthy siya nga padaganon. Kay mag-agi maghihapon ang mga private e-bike og inspection before namo sila irehistro. Sa ordinansa sa Talisay City, kapinas sa 4,000 ka mga e-bike ang gitugutan nga makabiyahe sa pipila ka mga sulunong bahin sa syudad. Sa pagkakaroon, kapin pa sa 2,000 ka mga e-bike ang nakaparehistro o nakarenew. Obani Clifford Lumaya, Gogrod, Prado, Fe Maridumabo. Balitang Bisdak.